morning. Nag-harvest na sila sa ilang mais. Di pa daw siya magpakita mga bay. Hadlok siya. Si TC daw kay ganahan kay siya. Hello. Maura taon ni resulta sa among mais. Tempa humok pa di ari oh. Taon ilang mais. Okay man po di ay inyong mais. Okay man dayo. Wala, gwapo man dayo Jill. Son lagi tes, gwapo man dayo tes. Oh, naras tise. Siya mo yung abono ani kaduhan niya ni tuwad-tuwara og abono mo nang karon pag-harvest. Gipasaka gyud siya siyang magulang. Kaya aron siya mag-harvest. Na magtilaob mi og isa ka kaldero nga dako eh. Oh. Dako jud among tilaobon no, itagi ko mga dahon no, udlot. Kani apil na ba kay aron atong ang sabaw? Buhok lagi eh. Buhok. Nagbuging siya kay sunsun ang ulo. Lagi no, sunsun day no. Gwapo mo day pagka tanom ni mo Jir. Ha? Dapat dihang binhi. Mahimo pa na discourage din si Manoy kay giulod. Namunga man di ay. Kung lahot ay din yung kuha na sa ulo. Lahot tay. Sige-sige man ni. Ha? Sige-sige. Mo na sige-sige nga kaliwat. Siya boleh guna-guna. Oh, wajay guna-guna oh, katuroy yung katang kaduha man sigud niya ni gigunahan. Oy. Ang isa dito gamay, bay pa dai dito gidaghan dito pikas tis ha? Imamatay og spray. Ang Kani nga variety nga mais. Mao pa. Nya, wa ka tanom ani yo. Ako kay sanggiyon kay kakaron is baka. Kana? Ay ayaw hot daw ka ng kuan pulong naman. Kanang gagmay di saan ninyo na harbison makaon pa na. Baglang ni Manoy, rot naman tingnan niya. Kiurot na nimo Jer? Oo, kana may unod. Ilabay lagi ng takod niya. Wala ay nabuak na siya. Salin-salin na po Manoy para imong anak-anakon. Dayon ta. Anak kayo? Ay, maanak naman ni oh. Bisag gagmay po naaman siya sulod. Sunsun leg sunod og ano? Sus maragwa lang damhan naka-harvest na siya. Di na maigo og kaldero ba? Ay di na maigo sa atong kaldero oy, sa Kaplanggana. Isa man Kaplanggana po ilang mais. Oh. Basta na itanom na man. Pag may abot sa yuta, buhig yun. Hello. Naaraday diri ang akong karon pa ko nakaduo sa akong yang ipil-ipil. Ay nabuhi ang uban namatay. Ay, nabuhi day gyud tanan. Tanang nasa gibaging. Ay isa ray namatay. Kani siya di ni siya mga pabaligya. Ako lang gibaging kay itanom na ako sa palibot para sa ingon mabuhi para bahog sa mga hayupan. Buhi na iya mga madiagwa nga iyang gipa basukan gyud. Buhi na. Dayon, yung mga madiagwa, yung kalabasa. Hala, tambakan man yung kalabasa, namatay. No, namatay, pero samang tumoy, Ay, perfect. Na perfect ang akong magyapoy duckweed. Uy. Akong azula. Nagyapoy gasagol nga duckweed. Kailangan siyang patyon. Ay, nabuhi na yun. Makabahog na pod mi ani. Akong luya. Wala, namatay man yung uban. Gano'n man eh. What happened to my luya?
Asa gikwaan eh. Kung sayuti. Kaginhawa. Nakita na ang dito sa unahan dahil nga asula may wala. Dari okay na. Asula. Madri agwa. Ay, namunga na yung kalabasa in fairness. In fairness sa iyang kalabasa. Namunga, bisa gamay kayong punuan. Kita ninyo mga babay. Gamay kayo. Tidak kita. Tara. Gamay kayong kalabasa. Ming, mahulog ka diha, Ming. Mag-drive magyud ka diha na pag mahulog ka. Oh, da. Mirise. Ano gyud anak ka diha? Hala. Jer, ang imong kanding, ikaon imong mais. Jer, imong kanding, ikaon ng mais kayo. Dikit kayo. Wala ni mga bay. Yan palaya. So, nara na akong antorium. Dari ang akong antorium. Wala pa kaayo ni lampos. Naara ang akong mga bulak nga wala pa nangabuhi. Kani nga mapay pagsugod. Wala ako mga bulak. Wala pa. Nara akong mga indigenous nga kaang. Namatay man itong antorium. Naigoong sa init. Di na matay. Nikuha na siya, nilampos na. Mahal keng kaang, di kanila. Asa na itong kuhan ganina. Hapage. Yak. Katul ka ini mga bayo. Katul ka ini katul karon ko unta ka. Kay sa piring ka. Karon ka lang. Sige, bye mga bay.